Nag-live na ko ha. Ako sa nang easier before I start. Wala ba nga makita dali. Alright. Gusto na i-share sa akong mga page. Okay. 4 viewers. Okay. Ako saan gi-share itong live. All my life you have been. Musta? 5 viewers. 6. Okay. We're here this time at Montebello. Montebello, yung kuha na pronunciation lang? Yeah, Montebello kay Double L. Yep. We're here this time at Montebello Hotel. So, mag-live ta mga igsoon. Ako sang i-share. Wait sa mo. Please share our live. Kay nindot ni. Katuning trending. Katuning live karon. Kina na po yung nakuon love. Nadakpan bag-upa. Sige lang. Tuking-tuking. Nadakpan kuan siya. Kanang naay nadakpan sa guard, naay pusil, naay kutsilyo na po. Tulog sila kabuk. Ambot somewhere in Mindanao. Ito. Na-inspired sa gibuhat. Guyay. Yo! Alright, we have 17. Mo lagi? Di ang ganina, pagtawag na ko sa mga pulis, kay mao naman to. Dito na sila sa mga sa school. Wala ko balo, mga grade 6. Good afternoon, everyone. Again, we are here right now at Montebello Hotel sa Cebu City. Unya, nata sa hotel, nagpahuway sa takay. Gikan tag biyahe from Bohol. Watay pahuway from Dumaguete. And then, pila lang kaadlaw, biyahe na sa Danatas. Kuan karon mga igsoon, mga higala. Live ta kay ganina nag-Facebook ko ba na po nakitaan nga nay nadakpan nga nay na-recover nga nay pusil o masayop 38 to siya ingato nga porma or or 22 ba to revolver and then na ay kutsilyo duha ka buok, di ba? But before that, shout out be sa mani Sister Bonifacia Igsoon Cuevas Shines. Hello, Pastor James. Maayong hapon watching from Dumaguete. Usa ba kanis nakapapicture na ko dito? Bitaw. Thank you, sister. God bless. And from Jane Ondang Nabaha. Watching from Pinamungahan, Cebu. Okay. Asa ni dapita kaning Montebello lang no? Sako? Asa rin yung Montebello, sister nami diri? Ha? Cebu City. Di naman na yung mga lungsod nga kuan. Okay? So, si Jin rin shout out from Cagayan de Oro. Shout out sa Pisigami family de Luzon, Visayas and Mindanao. Pasahon ta nakuha ning babaw ba. So nari ta diri mga kaigsoon ano sa before we start sa to ang topic for this afternoon pa man around 5 PM. Naami diri karon sa Cebu kay dili kay naglaglaag no. Naami diri sa Cebu karon kay mag-officiate ko og wedding tomorrow. Actually, kauban na to sa church unya. Kasal na gud sila sa mayor and then gusto sila nga naagyoy ceremony, wedding ceremony. So ako mo officiate sa seremonyas ug mga dalawa. Okay, so ari sa giheld sa Montebello Hotel, Cebu City. Unya unsa nga type sa wedding, garden wedding tomorrow. Unya nagtaligsik ang gawas. Mao ni gawas Yan akong kauban diri anyway si akong anak. Son, where are you? Kita ninyo, nagkuan pa na siya, nagsulob og Boy Scout uniform kay amo nang gikuha sa school sa Central sa dito sa kuan. Yung asawa dara, love, hi. Hi sa. Okay, kung asawa. Praise the Lord. So province sa Cebu, Pastor. Okay. Thank you. Di kay ko sweeto diri sister kay
Akong mama, taga Lapu-Lapu, siya, di kay Kuspito diri. Okay? So, before we start, again, I just want to encourage everyone to share our live this afternoon kay nindot ni siya, labi na sanay mga anak. And akong shoutout na ng mga OFW around the world. Shoutout na diha. Makakita mo, makabantay mo nga dili na kay ko mag-live. Kay busy jo kay ko kanunay sa ministry nga gipiyag sa Ginoo. Pero may na lang kay wala na ako na busy sa binuang, no, busy sa mga unsa man diha kung dili busy para sa kay mayaan sa Ginoo. But sigurado gyud na nga kamong tanan diha mga followers, subscribers, namo sa kong prayer kanunay every day. Especially ang OFW, no, shout out nyo tanan diha. Different countries around the world, mga seaman diha, mga nurses in countries, mga nasa tawag na lab ka ng ship, cruise ship, okay? Namo sa kong prayer and shout out Cebu City Jail. Cebu na jud ko karon pero taon na jud ko nga wa ming bisita diha kay naay mga conflicts sa schedule. Okay? So again, I just want to encourage everyone to share our live and don't forget to subscribe sa tong YouTube channel, Mabungaong Kristohanon. Wala ko gibutang ang link dili pero ako lang ikuanon niya, no. YouTube na siya free ra. And shout out ni Rochelle Repeso. Shout out pastor sa og shout out sa iyang bana nga si Brian Repeso. Okay. Greetings from your lovely wife, si Rochelle Repeso. Good afternoon, Pastor Jason Andaya from Bindoy, Negros. Thank you kay Brad for watching, okay? Salamat kayo. And okay. So, akong shout out ang tanang mga kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Ug akong mga brad sa Alpaca Parol, Lunglib, Kanunay, uban sa Gracia sa Ginoo. Ug ang Seyas Skeptron in Arms, tanan-tanan, okay? Tanang taga Bohol, ako diha, di ako Cebu. Bless mayong hapon, Pastor. From Sumalinog, Nunez, Jeffrock. So, this time we have 36 viewers. Wait sa tagamay, kay nindot niya itong topic, mga igsoon. Kay, actually, nag-desire ko ani, since, nahitabo bitaw nga, katong nahitabo na musil, nanunggab niya, karon ay nadakpan na pod nga, nadakpan nga, estudyante nga, nagdalag revolver unya naay duha ka kutsilyo. Karon pa lang. Nag-open ko sa akong Facebook, that is why nakauna na akong mag-live ko kay gusto ko ngani. Kay nag-desire ko na nag-pray ko nga unta itugot sa school nga tugutan ang mga students nga magbasa og Bible. Okay? Kanang Bible gyud kay ang Bible mao nindot nga giya para sa sakto nga direction sa ilang kinabuhi, giya para makabaton sila og kahadlok sa Ginoo. Something ana, no? So mao na atong topic karon. Good afternoon sad Sister Sheila Marie Dumanon po do, Paduli, pariham mi kablido. Kaliwat na ko ni ba? Watching from, good afternoon Pastor Beth Mark, watching from Sarangani Province. Kumusta mo riya? Sa Linog o kinaba na ka-recover na batanan? From Dumaguete, okay. Ray Sabillano Buds. Okay. Hello, brother. Pa-shout out. God bless you, bro. God bless you more and more. Thank you kay naka-live ka timing sa akong break time. OFW ni, if I'm not mistaken. Hello, sad Sister Eileen Candia. Thank you, Lord. Makadungog na pud ko. O pulong sa Ginoo from Sheila Marie Dumanon. Okay. May hapon, Pastor, from Mincy Heights, Subdivision, Damilag, Manolo, Fortich, bukid nun. Thank you, Sister Nena Makalua. Okay. Pa-shout out, Pastor, from Pilar og sa Aqua Family, Leah Lumod og Undoy Francis Lee from Bakyan Ayan Oy. Okay. Saan yung basahon? May hapon sad, Pastor watching from Kidapawan City, North Cotabato, from Bing Gamulo Contayuso. Thank you. Og ni Brother Hugarap A. Crisanto, taga amigo ni. Brad, salamat. From kuan siya Pitugo, Bohol. Mabungaong kapunon, Brother Paz, watching from Lungsod. Sa man Lungsodaan. Right. Ngayon ni kay naming sapaw.
lungsod, lungsod sa Pitugo, Barangay Bunbun. Okay, shout out. Amping Brad. Daghang salamat Pastor for sharing God's word o ginsik man ni Rasyan unsa man ni. Alright. Shout out Pastor Mark Jan Umanda. Magsigig yun hangyo nga mag-live ko. Nag-live na ko, Brad. Mingaw sa ko nimo. God bless. Praise the Lord. Okay. So, we have 39 viewers. Okay. Let's start. Let's start now. But before we start, let's pray. Father in heaven, thank you for this day, for this afternoon. Thank you, Lord, for another blessed opportunity, a great privilege, Lord, that this afternoon we're gonna meditate your word. Magtuon mi simbala ang pulong and magisgot mi og mga kay bulungang butang nimo nga gikan kanimo, and I pray, Lord God, nga imo aming takos ug angayan, i-bless na ng viewers and listeners. Holy Spirit, we welcome you. Have your way. Let your will be done. This is your moment. And thank you for the peace of mind, Lord God. Thank you for the victory. Tagay mig wisdom. Wala ang ngalan namong ipataas, Ginoo. Ikaw lamang. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay. Alright. Salamat kay Pastor. Ganahan jud ko tan-aw imuha nga wali. Himaya sa Ginoo. Kinsa man ni Ed's Jen Ray Sumampong from Lapu-Lapu. Shout out Igsoon. Alright. May hapon Pastor from Jensen Emerito Obis Tondo Soto. Thank you for watching Igsoon. Asa gani mo nga pisigami Pastor Bohol ko Igsoon sa Bohol ko. Naka sa hotel Pastor kay lahi na pud imong binyo na da. Sa tanan ng tanang asa ko nga hotel na ami diri sa Montebello Hotel, Cebu City, kay mag-officiate ko wedding tomorrow morning at 10 a.m. 10 lab no? And I'm here together with my son and wife. Start na. Praise the Lord. Okay, ato ning tugutan. Okay. Kita ninyo ang akong gi-caption mga igsoon. Ani nga live is mayon ta nga ang akong gibutang di if I'm not mistaken, mayon ta nga unta tugutan sa school or sa eskwelahan nga mga bata mo basa og Bible. Okay. Siguro ang uban matingala nganong akong gi-post ni siya. Tungod na kay maoni ang gikinahanglan kayo karon. Nowadays, grabe na ka-wild ang mga bata because of social media. That is why gusto jud ko nga nindot jud mga igsoon nga kung panawagan niya na yung mga nagtanaw niya nga mga teachers, sa mga principal, nindot gyud nga ang mga bata dili nato bawalan nga magbasa og Bible. Why? Ako naaman jud ko jail ministry kabalo mo. Sinasa nga jail in Visayas and Mindanao, sige kog sulod, mga dagko o gagmay nga jail. Then what I observed sa mga inmates, wa sila ilayang buhaton didto. Adlaw o gabi magbasag Bible. Grabe, lupigan pa kog bersikulo kay usa ka inigsulod ako prisuhan. Mag-quote pa ko og verse and chapter. Ngana, example, ngana ko John 3:16. Wala na, nag-una na itong mga pinirito. For God so loved the world that He gave His only, Mag-quote ko og Psalm 23:1, automatic na, the Lord is my shepherd. Mayo kay Biblia ang mga piniriso. Adlaw, gabi, buntag, ug tuhapon, kadlaw, nagbasa sila Biblia. Pero lang, nanna sila sa prisuhan. Nagbasa sila Biblia, pero nanna sa prisuhan. Sa gawas, walay basa-basag Biblia. Akong punto is this, what if mga teachers diha, akong panawagan, palihog og kuan mitag, or unsa may nga ni, i-mention ang mga higala na mga teachers and principal diha. Okay, and I just want to encourage everyone to share our life, no? Ako na ni panawagan nga unta mo sugot sila. Nga sudlan ba? It's not about religion nga naay mag-lecture sa Bible. Okay? Kanang ang Biblia jud ba? No? No? Ang Biblia jud ang gisgutan. Kay nindot jud ang Bible mga igsoon. Labi na hingingon, I remember Joshua niingon siya sa the book of Joshua 1:8 nga dili na to ibulag ang basahon sa balaod. Okay? Meditate on 8 day and night, and then sunda kay mao nay makapauswag nimo, makahatag og direction sa atong kinabuhi. Ang kinsa si Joshua, kuno yung balik-balik si Joshua usa sa nakaadto sa promised land, sekreto niya na malandong si adlaw gabi sa pulong sa Ginoo. That is why gusto ko nga unta ang DepEd bitaw mo allow unta nga naay Biblia ba, makabasa sila sa Biblia kay
I believe John 1, John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pulong mismo na sa Ginoo. The more ang student magbasa og Bible, the more sila makaila kung kinsa ang Ginoo. The more sila makasabot, no? The more mapalauman nila ang ilang panabot may tungod sa Ginoo. Kay karon man gud akong nabantayan ang problema usahay is this. Once gali naay mo duol sa principal mananghid nga okay ba, sir, ma'am, nga mauni kuanon tami bisag pila lang ka minuto sa bikan time nila nga mag-share tami og Bible, about Bible. Sometimes dili mo allow ang mga instructor, mga teachers, principal. Why? Because of religion. Kay mga nanapo na rin mga protestante, wala akong tatay nga naay, no? Nanapo na rin, manood na po ning mga mga laig tinuhan, laig relihiyon, no? Ana, maunay usa sa barrier babag bitaw. Kita magkatanan mo to Ginoo, di ba? All of us, I know and I believe, we believe in Jesus. Parehara ta Ginoo, so dapat magtinabangay ta regardless of our faith and religion. Dapat ang Bible, no? Unta ato nang ipabasa sa mga estudyante. Pinaninduta. Mao ginawang pangandoy, no? And aside from that, nindot jud kayo nga if ever kay naam ko nadunggan nga naay mga nanood na po mga eskwelanon ba kay nagwali ko no ana something ana very nindot jud kay na siya. How nice og nindot unta nga usa ka adlaw makasinati sad ko ana. Ug ako sad nga gusto nga mahitabo na ako nga gusto mahitabo na nindot jud sad kaayo nga ang mga lecturers paminaw mo ang mga magdala, mag-deliver sa pulong sa Ginoo, mga buutan sad, mga mayong ehemplo, okay? Mga role model sa society, mga walay bisyo, no? Kung amahan, role model as a father, kung inahan, role model as a nanay o as a wife. Nindot ba nung kay ngano man? Kay what if napoy mosulo dito nya magisgot og Biblia nay mga bata nga kailangan mao na badlungon pala hubog man na. Udi kay pumuto ang mga bata. Ako ning gi-post igsoon kay maone. Base sa ako mga nasagap-sagap kay kabalungan mo nga nasad ko sa kanunay sa kauban sa mga kapulisan ingon nga PNP life coach, and then daghang mga magstorya mi mga amigo na ko mga pulis nga na mga even 8 years old himong drug courier and sadly muhit na daw og shabu musuyop na something nagkabata ang kriminal ron. Kabantay mo kung ato nabantayan ang palibot ang mga kriminal ron, mga taong dautan nagkabata ang edad, di ba? Ako, nganong ganahan jud ko na ako'y heart nga mo teach sa mga students, mga bata, even elementary and high school. Ngano man, gikan man ko gikan ko salbahis, gikan ko sa dautan nga kinabuhi. Nindot man gud nga, I'm not promoting myself, but nindot nga, musulti ka, nahitabo sa nimo. Nindot nga mutudlo ka, unya at the same time, na kay katudlo kay ikaw mismo makarelate man kay salbahis ka sa una, adik-adik ka sa una, manigarilyo ka sa una, palahubog ka sa una. Di ba? I remember mga igsoon na ko nakitaan diri nga just this afternoon nakakita ko news nga katubit ang nilakpan nga na revolver, tulo ka mga estudyante nga aside nga naay na recover nga revolver na ay duha ka kutsilyo. Wala ining butang sa una-una. Ako, because honestly, honest to God, naminaw si Lord. During my high school days, that was, wa masayop, 3rd year and 4th year. Magdada ko pusil sa eskulahan. Yung mukanta man ko kay singer-singer magkinaita. Kamaon kong kanta, magitar. Isok-sok na akong 357 sa ako ang tubangan. Ako mga classmate nga, wa kabalo. Abi nila, normal na, pero ako mga barkada kabalo nga nagsok-sok og pusil. Even me, gibuhat na. Kung na nang ganahan ko mo teach, mutudlo nila. Kay, na ako'y kasulti. No? Nindot man ko mga igsoon nga, ang mutudlo po sa mga bata, kanapong naikasulti nga, naagyo'y gitawag og naitabo niya ba, nga, let's say, transformation, kung dis-as siya gikan, nga, maghatag og inspiration or maghatag og hope sa mga naminaw. Amen? No, nindot na kayo, sumauna akong gusto and I'm praying and declaring nga, unta, itugot na nga, i-allow sa mga maestro, maestra, principal nga, mubasa og Bible. Nga naay time unta nga mubasa og Bible ang mga estudyante. Unya i-allow nga kung unta, libre ra way bayad, libre. Kabalo na yung mga pulis ani kay ang uban moingon na pangwarta ro pangwala libre kay ang kaluwasan libre. Nabag-o ko wa ko malaos og dala sa rehab diri sa Cebu. No, wa ko'y gasto pagkabag-o libre gibag-o ko ni Lord.
tungod sa kung pagtuo ni Jesus. Ako siya gituuhan, gidawat as my personal Lord and Savior, and then ning resulta og kabag-uhan sa akong kinabuhi. Mao na nga gusto ko i-post na ko nino kay nindot kay ang mga bata karon need og guidance. Ang mga bata karon need og counsel og need nila nga naay tawo nga motudlo nila sa Biblia. Kay ang Biblia according to King David, ingon siya nga maoy suga, no? Is a lamp unto my feet and a light to my path. Si David anak, ang Bible pulong sa Ginoo. Magunsa man ang atong mga anak bright kayo pero wala hibawaan sa Bible. Salute sa mga ginikanan nga ilang mga anak ilang gitudloag basag Bible. At the end of the day, si Lord nagapoy mag kuan plaster sa atong future, no? So mao na gusto ko kay ako nabantayan sad. Mga bata karon kabalo naman mga grabe ka adik og cellphone. Cellphone diri, cellphone dito nya. Mao nang sa cellphone makakat-on og bisag unsa na lang. But I believe kung ang bata tudluan og basag Bible. Ako first time ko nakabasa sa Bible, na-adik ko kay nindot kay mga story ba, and then the moment we read the word of God, maka-feel kag anointing or something, someone na imo gakus nimo, na imo comfort nimo. Yung mga itong na-addict ko, kapilan actually, murag ka tulong na ko na human o basa ang Bible, balik-balik. Di ka mapulaan. Amen? So ingana unta dapat, instead nga mga bata ang ilang addiction, nasa cellphone, nasa email, nasa scatter, nasa warak, or unsa na mga games sa cellphone, unsa nga na ng sikat ron nga games na? Kanang na Roblox, unsa pa na uban na kanang mga dagan kay nga buang nga mga estudyante yung suguon sa gilikanan, di na mo sugot. I remember one time nga nag-lecture me together with the PNP, the parents ning ingon nga, "Sir, sama ni nga ang anak di na mamasug balikason may di man magpahilabot sa una. Sa una mo sugot na sa kaus tubig ug plato, pero karon basta magkatubang na sa cellphone, di na maukang pila ka oras, di ba? Makadaot sa utok. Lahi ang addiction, and I believe na demonyo nagpaluyo ana. Nganong ingon kog na demonyo nga nagpaluyo tungod kay kung imong sabdon og mapildi sa duwa mamalikas ang mugawa sa baba, yaw kabalo na mo, no? So mao ni akong gi-post nga nindot ang mga students or pupils mubasa og Bible. I-encourage sa teachers to read the Bible. Why? Nindot kung ang Bible may himuon nilang addiction. Amen? Kaya ang Biblia maoy silbing mapa nga niining kalibutan karon nga daghag deception. Ning kalibutan karon nga ngit-ngit kaayo. Ang kanang Biblia mura siyag mapa nga maoy mutultol nimo sa saktong dalan nga imong padulngan nga di ka may salaag. Amen? Ang uban mo ingon ang Biblia binuhat rag taw. Ang uban kay di mo tuog Bible. No? Kay basin ko no gi-edit ra no. Kasagaran di mo tuo sa Bible, wala na kasinati nga na-transform ang iyang kinabuhi pinagi sa pagbasa og Bible. Pero kami nga nagsigig basa og Bible, nga daghang kay mga promises ni Lord from the Bible nga among gituuhan na hitabo namo, gi-bless me, gi-transform me, mutuo gid me. Ang di mo tuo ka na nang wa kasuway gud. Bible ba nga binuhat ra man nagsinulat ra nagtao. No mao na mga igsoon nga nindot jud unta nga ang DepEd mo allow or unsa man diha no nga kay ang sa Bible mo ako man gilive atong last time dito sa Dumaguete. Sa Bible mo mga igsoon gingon ni Solomon, train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. So child, ang bata gyud maoy angay tudluan. Kung ato silang pabasahon og Bible tigulang na, ato silang pabasahon og Bible dako na nanay prinsipyo, nanay doktrina, di na pud na motuhop. Pero samtang bata pa sila, nindot nga maunay nga ato ng sugdan nga atong pabasahon og Bible. And aside from that, nindot nga naay mo giya pud nila nga kamao pud about Bible kay kung imo basahan na wala pud ano. Nindot nga naay mo tudlo. Ang akong punto is nindot nga ang mga bata sa school naay makatudlo nila about Bible, not religion. Again, nindot nga ang mga bata sa school na imutudlo nila about sa Bible, not religion. Why? Ang relihiyon di na makahatag og kabuutan. Tanawa. Paminaw mo. Unsa may tawag kaning Pilipinas, the only sa tawag na lang Christian nation in Southeast Asia. Kung ako masayop,
Christian nation. Daghan kay mga devoted sa Pilipinas, pero anong grabing mga kurakot. Malita-malita na, pero mga devoted na. Di ba? Daghan kay mayong muwali, pero ang kinabuhi, huwi. No? Ilang gibarugan ang ilang reliyon nga mao'y sakto, pero ang kinabuhi, di maayong ihemplo, lulong sa makadaot, nga bisyo, mga badlungon. Di ba? Meaning, ang relihiyon, dili, makapabuutan. Way laing makapabuutan, mga igsoon. Si Jesus, kanang Ginoo nga nasa Bible. Amen? Ang makapabuutan, gyud way lain si Lord. Mo ni akong punto, gusto, nindot unta, nga naay mutudlo sa school, sa mga bata, nga may tungod sa Bible. Okay? Aside from that, kana pong nagtudlo, ang yang kinabuhi, blessing po, role model, good example. Adunay godly character, na ay fruit of the Holy Spirit. Kay maong po na gamiton ni Lord effectively. Kay daghan mga tao ron, maayo Biblia, gimemorize ng bersikulo, kapitulo, unsa man diha, maayo kayo, pero kabantay mo, inig-share, mura di mo dulot, mura way unod, mo istorya, mura mo banda nga naman. Kay siya nga nagsulti mismo, wa niya gikinabuhi ang iyang gisulti. Mo nang di way effect kay si Lord, mo gamit lang, ug usa ka magwawali, ug usa ka preacher, effectively, kung kana siya, iyang gikinabuhi, iyang giwali. Si Lord kabalo kung kinsay nagkinabuhi sa iyang gisulti. Amen? That is why, mo niya akong punto, ginindot gud nga, excuse me, sa school, i-allow unta nga ang mga student mo basa ang Bible. Night time, bisag 30 minutes an aside, or 20 minutes, about 25. Pila to nyo alam sa values? Alam, pila to ka minutes? Time ninyo? Nalimot ka? 1 hour? Pwede nindot og 1 hour. Nga na, bitaw kay... nindot kay nga naman, matudluan ang mga bata. Because I personally, based on my experience, the more I read the Bible, kabantay mo nga, the more makabati ka, murag na agyo makigistorya ni mo, the more you know God or for who He is. Amen? Ano mga bata, di na kabalo sa kamatuoran, di kabalo kung sa ilang buhaton. Kaya ang ilang gibasa kanunay, mga quotes, mga unsa man diha, mga gisulat sa Facebook, ang ilang gipaminaw, dili pulong sino, puro mga reels, mga binuang, makabuang, mga short reels, nga nagpinusilay, na nanunggab, na maunay tanawon sa mga bata kanunay. So, ang mga bata, baya, kung unsa ilang makitaan, dali ra sila maka-adapt kay bata pa sila. Kung matod pa nila, kung ano ang nakikita sa mga mata ng mga bata sa matatanda ay tama. Mao na nga ang bata, tudluanan, and of course, biblically, ako nimbalikon according to King Solomon, kung naamay, if there is a time or moment that we should teach our children, or that we should teach a human, kana yung children, kan bata pa, kaya ang bata, matudluan pa ang bata, mahadlok pa na, hadlukon, kanya ang bata, igsoon, paminaw mo, ang bata, pwede pa na nimo masultian, kaya mutuo man na. Parehan ako ha, tagalan tamog example. Ako na ibalik. Sa time na ko ako, anak, o pastor, kabalo na mo diha, no? Nagbata ko nga nasimbahan, nagbata ko nga na-devotional. So, ang nakasanayan na mo mga igsoon, paminaw mo, every day, kada kadlawon, around maybe 4 in the morning, mamangon mitanan. Manganta kung papa, kung mama kay pastor, mapastoran, ako mga igsoon, mga pastor po. Manganta. Mata ko sana mo na Bible verse, na memory verse, or sa uban ilang gitawag, og light verse niya. Mag-quote mag-recite mi og memory verse. Nagbata ko nga nakadungog kanunay og Ginoo nga wali. Wali may tungod sa Ginoo. Nagbata ko nga puro bersikulo, kapitulo ako madunggan, puro hallelujah, praise the Lord, mga kanta, simbahan, mga worship song, nagbata ko. But when I was 12 years old, dihan ako na-meet ang demonyo. Mao nang na-addict ko, natintal ko, kaya na-influence ko sa mga barkada nga adik-adik. Pero abi nyo mga igsoon, bisan pa o nga akong kinabuhi, naadto ko sa ngit-ngit. Naadto ko sa gitawag o gingharian ni Satanas, kay nasulod na ko sa lain-laing bisyo. Kabalo na mo sa kong ang uban, gihaguan na sa ko ang testimony, pero maogoy na tinuod, kay powerful kay atong testimony. Kaya nga naman, magwali-wali ka diha, nyawa kay testimony, magsulti-sulti kag pulong sa Ginoo, pero wala nimo mapamatuli nga nahitabo sa imong kinabuhi nga namuhat ang Ginoo. How can we become effective instrument or preacher kung wala nimo na sinati ang gahom sa Ginoo?
Mahugra nagherse nga mao man kuno ni ng Biblia mao ni ang Ginoo milagroso wa ka na milagro kay. Mo nang magbalik-balik ko sa ako ang testimony and then kabalo na mo nga naabot ko og 16 years kapin sa illegal nga droga. Ubang pa mga bisyo na naman automatic man tan basta primarily ang pinaka-addict nako illegal nga droga. Apan sa panahon nga naa ako sa dapit nga grabe na kang nga sakit kay down kay ko depressed kay ko. Sa panahon nga grabe ko ka-down nga nangita kog someone to rescue me, someone to comfort me, someone to heal me. Kay depressed kay ko. Mao bitaw tong commit kog suicide kay kapoy kay akong ginabuhi na piang naman niya akong kuan. Pero abi niyo mga igsoon sa time nga lugmok kay ko, down kay ko, grabe ko ka naka-feel og discouragement. Ning sangpit ko sa Ginoo ngano man na kay akong spirit kabalo naman ko gabata pa ko nakasinati na ko nga na mga prayer meeting, Bible study, gi-educate na ko sa Ginoo. Nagbasa na kog Bible when I was maybe 4, 5, 6 years old, 7 years old. Nagbasa na mig Bible. Kay sa time na mo bata pa mi naami gitawag og meditation notebook or journal tawag sa ubang church. Magbuhat everyday naami isulat nga verse. Okay? So mauna anad na ko mauna nga sa time nga akong soul nangita og comfort mingduol ko sa Ginoo. Mao na benepisyo kung ang mga bata gipabasa og Bible. Kay magkinaunsay lang kinabuhi, musangpit na sa Ginoo nga nasa Bible. Amen. The same nako. Nganong ako malaw sa rehab. Kay magistorya na ko drug overdose ko, magistorya na ko kahoy, magistorya ko ako ra usa nabuang na ko matod pas kong mama, matod pas kong papa nga sila ra po'y makakita nako pero para nako naitaw pero wa ko ko'y tawo, wa ko ni tawo pero nagistorya ko. Apan sa panahon nga ila kong giingnan nga wala na may choice kung dili iparehab ka. Tungod sa akong kahadlok ni dangop ko sa Ginoo. And do you think mo dangop ko sa Ginoo kung wala ko nakasuway og basag Bible pagkabata nako? I don't think so. Tungod kay maayo kung pag matuto nila gipabasa ko nilag Bible sa bata pa ko. Sa panahon sa kong kalisdanan nga need na kay ko og rescue, ni sangpit ko sa Ginoo nga nasa Bible. Ug aniya karon ay natawag og Pastor James gibag-o sa Ginoo. Mao nay benepisyo kung ang mga bata tudloan na tumubasag Bible. That is why ganahan ko nga unta ang mga schools kung nay nakadungog diri ang mga maestra. Ani ako, nagpakilooy, pwede ba, tagaan ko ninyong chance nga mo share diha? Di ko mag-share og religion, Biblia lang og si Jesus. Because I respect all religion, ilahapon na. Ang ako lang gustong ipaabot nga makaila sila sa Ginoo nga nasa Bible. O makabasa sila og Bible. Okay? So mauna, libre, way bayad, free. Kaya ko nakabaton kung kabaguhan, libre. Ang kaluwasan, libre. Amen? Nindot nga itong imantala nga libre. Amen ba? So, mauna no kay nindot kay ako usa ko sa living testimony and I am one of let's say concrete example nga kung ang usa ka bata nagbata nga nakabasa og Bible usa ka adlaw sa panahon sa iyahang kalisdanan mobalik siya sa iyang nabasahan. Sakto si Solomon nga niingon siya sa Proverbs 22:6, train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Train up your child to read the Bible, and when he is old, kung mutipas siya glaing dalan, mulikoy siya, mubalik siya sa iyang nabasahan sa Bible, just like what happened to me. Amen. Kaya ang bata pa maunay pinaka the best or pinaka nindot nga takna or moment nga pabasahon na itong Bible. I believe it with all of my heart based on my experience. Kung ang mga bata sa eskwelahan pabasahon og Bible na imutudlo nilang Biblia, sigurado ko nga way mamusil. Sigurado ko nga way mambuli. Kaya nga naman, once ang mga bata makakaton na sila nga makigrelasyon sa Ginoo, mutuo Ginoo, makabato na sila kahadlok sa Ginoo. Ug once ang mga bata mahadlok na sa Ginoo, mahadlok na mangbuli, mahadlok na mubuhat og dili maayo sa iyang isikataw og labaw tanan, mo respeto na og maestra. I think dili na sila mangurigo. Mahimo na silang honest. Why? Because of the Bible. Amen.
That is why, mao ni akong nindot nga, mao ni akong gipaabot nga, gi-encourage sa mga tao, mga teachers, labi na mga teachers nga Kristohanon, kung dili itugot sa yung principal din. Ako mong gi-encourage nga, pagwali mo sa eskwelahan, pagdag Bible, nga na break time, pwede ka mo basa o mga only one verse niya, expound, explain, aron makailana. Because ang mga bata kayo nun, prangkahan ta mo mga teachers diya, nga mga maestra, accountable mo sa kaluwasan ng mga bata. And I believe your students kanang na-under nimo, dili na aksidente nga na-under nimo. Pero gitugot na sa Ginoo kay nakay misyon diha. Ug ayaw itugot nga dili nimo mapasa ang kaluwasan. Dili nimo mapasa ang gospel ni Lord nila. Kay kung unsay may tabo nila, kamo mga teachers nga mga Kristohanon, paninglan mo sa Ginoo. Amen. Mao na og sa mga nakadungog diha nga labi na dulduol na ako. Asa mong dapit sa Pilipinas. If ever ganahan sad mo na ako mo invite, libre ra na. Kay ang akong importante si Lord mailhan sa kadaghanan. Si Lord mas mapalawman nila ang ilang pagkaila sa Ginoo ug aduna gid sila deeper relationship with the King of Kings and Lord of Lords. Kay once ang mga bata na Kristo, once ang mga batang ilang kasing-kasing ilang dughan naghari si Kristo, maghari po na ang pagkamatarong, maghari ang pagkabuutan. Amen? Mao na siya. Mao na siya mga igsoon. Praise the Lord. So, mao ni ato ang topic karong kahaponon, no? Nga mao lagi nga nagampo ko nga unta i-allow nga ang mga students magbasa og Bible. Ingana ka importante. Kaya ko mismo produkto sa kabag-uhan, produkto sa milagro nga numan kay bata pa ko gitudluan mi sa kong ginikanan kung mama ug papa nga mobasa og Bible nga sabton ang among gibasa. So what I mean is reading with comprehension. Amen. Yes, ning tipas ko bata pa ko na imong adik-adik hanton nagubog-ubog ko namabay sigarilyo, inom, rugby, bulkasil, marijuana, unsa man diha tanang mga binuang nangawat nako. Ningagi kong pamaligya kadiyot, magdadakog armas. Okay? Pero sa panahon nga gikapoy na ko sa kong kinabuhi, kay wa na ko kasabot, mingbalik ko sa kung unsay nakatunan ako pagkabata. Ang Ginoo nga akong nailhan sa Bible, nakahinumdum ko. Ug tungod ni Ana, indeed, He is true. Tinuod siya matuod, milagroso. Ug tungod kay na-train ko sa kong ginikanan, gitrain ko nila nga magbasa og Bible na ay ginganlan karon og Pastor James nga taga Bohol. Na ay usa sa bantugan nga adik-adik nga gibag-o sa Ginoo tungod kay gitrain ko nila pagbasa og Bible. Sama sa kong giingon magkinaunsa ang kinabuhi mo abot ka sa grabing kalisod ang kadtong nasinati nimo sa una sa bata pa ka nga nakay giila nga nganlag Jesus mo balik jud ka. Mauning na ako karon. Amen. So mao na nga akong gi-encourage sa tanang mga leaders sa church, mga pastors or unsa diha nga try to approach the principal or mga mga eskwelahan sa inyong dugol. So no, maginampuay ta ninyo, magtinabangay ta kay nganuman ang mga kabataan karon nga nalulong sa cellphone, naadik og cellphone, naadik og email, warak, scatter, naadik og Roblox, naadik og mga unsa nga mga games sa cellphone. Nindot nga atong i-divert na ang ilang addiction nga unta by God's grace and by God's help adto na sila maadik sa pagbasa og Biblia. Kay ang Bible maunay pinaka nindot nga giya alang sa hayag nga kaugmaon. Ug sa tanang mga paminaw mo, mga parents nga nadiha, palihog tudlo inyong mga anak sa pagbasa og Bible. Ayo itugod nga kamuray sigbasa og Bible diha, or wa pa mo basa-basa og Bible na, delikado na. Kay kung kamo parents wa mo basa-basa og Bible niya, magtudlo mo sa inyong mga anak nga magbasa og Bible. Sao nila pagsunod nga wa gali sila kita nimo? May lang kamo istorya o Ginoo sa imong baba pero sa imong binuhaton wala dili ka. That is why ako ning balik-balik kita nga mga parents, mga role model ta dapat sa mga anak. No? Dool tas Ginoo may nampuon ta kay saon pag-lead na to sa mga anak sa ilan sa Ginoo kita pod otro pong nalayo sa Ginoo. Naunsang pagkabutanga. Amen. Kita ang unang gitanaw sa tong mga anak.
Hallelujah. Praise the Lord. Okay, so mo na igsuon no kay ang our children, our generation today, as what we observe, kabantay man mo no, grabe kadautan. They need Jesus. They need the God of the Bible. And they need to read the Bible. Amen? So, that is why, kung namoy mga anak, dasiga po yung mga anak ang mabasa ang Bible. Kaya nga naman, pilmero di pa na sila kasabot, kadugayan, ila ng mabati, masabtan, ang kamatuoran, o ila ng ma-feel ang presence ni Lord, ma-addict na sila. Amen? Ang Biblia maghatod sa hayag nilang kaugmaon. Kung nananaw mo karon parents nga proud kayo mo sa inyong anak kay with highest honor. Cum laude, summa cum laude, o di, mga dagko, mga bata lang, outstanding pupil, unsa man diha. Nasa science class, kung proud mo kay dako grado, pero wala gali na tudloy ni mo basa og Bible, dapat kang makulbaan. Yes, unsay gamit sa utok bright lagi sila, pero how about sa ilahang commitment ni Lord? Amen? So, dapat balanse. Because at the end of the day, ang maghatag og ugma sa inyong anak, si Lord, dapat gali, priority nila si Lord, i-train, tudloi. Nga dili lang sila, grabe ka, mudala og tuon sa ilang pag-eskwela, kung dili, magtuon pud sila sa pulong sa Ginoo nga makita sa Biblia. Amen? Again, I remember Joshua in the book of Joshua 1:8, ingon siya, nga dili na to ibulag ang the book of law and meditate on it day and night, and then sunda ang imong gibasa sa Biblia, unya magmauswagon ta, magmalampuson. Amen. Sikreto ni Joshua, again, nga si Joshua nakaabot sa promised land, sa land nga gi-promise, gisaad ni Lord sa mga Israelita. Actually, mga igsoon, pila kalibo ang mga Israelita ang wa kaabot sa saad sa Ginoo. Apan si Joshua ug si Caleb nakaabot didto. Si Joshua ang one of his secret, magbasa sa pulong sa Ginoo adlaw ug gabi. Amen. Mao na, so ayo itugot mga igsoon nga inyong mga anak bright lang sa academically, eskwelahan no. Ako di panghambog, sige ko ka-honor sa elementary, sa even ang during my college days, ako mga maestro, ako mga classmate, kailan ako ang ila yung tawag kay bright jud kuno ko, no? Even ako ang usa sa amigo nga hippie na karon, police captain, gitawag ko niya James Kilaw-Kilaw dumanon. Ibin ako maestro. Mingon siya nga og ning tan-aw man kali karon ako maestro high sir, di ba? Ingon ka na ako sa una, ingon siya nga kilaw-kilawon ning James sa mga exam perfect is kamao ko academically di panghambog. Pero bulok dai ko sa tinuod kay wa ko nahibaw-an sa Biblia. No, that is why I just want to encourage all of the parents who are listening right now. Okay? Don't be sige nga amayo man na malipayon ka kay imong anak bright. Pero ti man dapat tudluan nimo imong mga anak sa pagbasag Bible, because at the end of the day, that counts kanang pagbasag Bible. Mao na tinuod nga maghatag og giya nila sa tinuod nga kalampusan ug kadaugan. Amen. Matod pa ni King Solomon again nga there's a way that seems right to a man, but in the end it leads to death. Kita nga mga tao, normally, labi na bright ka, nakay dagang mga mayong plano o paagi, pero di man itawra ka. Lahi kung nakay wisdom ni Lord nga gikan sa Bible. Kay di ka basta-basta mailad sa imong desisyon. O sigurado nga ihatod ka sa kalampusan o kadaugan. Ingana ka powerful ang Bible, because again, in John 1:1, Jesus said, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word, the Bible, was God Himself. Nga di ka ganahan mo basa na, nga the more ka mo basa og Bible, the more makigistorya si Lord nimo. Amen? Diba? Kamu kasuway na mo kanang mga nagbasa og Bible, diba? Kabantay mo? Usay magbasa og Bible, makahilak ka. Usay magbasa og Bible, mo tuloy mong luha kasi Ginoo nakigistorya nimo, maunay nindot ato na ipasa sa mga bata. Para makaila sila sa Ginoo, para makabalo sila sa kamatuoran, para makakommit sila og relationship ni Lord, and that way makabaton sila kahadlok sa Ginoo. Diha na sila mabuutan, diha na sila makamao mo respeto sa ilahang maestra ug sa ginikanan. Kay ngano man, because of God. Because the truth is this, no matter what kind of guidance or unsa man ang atong
himuon nga pag-nurture. Maayo pa kita mo nurture sa atong mga anak. Kung wala, gali na nato apili o Ginoo. Di na sila mabuutan. Kay way lain makapabuutan sa atong mga anak ang Ginoo ra, the God of the Bible. That is why I just want to encourage everyone, if you have sons and daughters, if you have children right now who are listening, to all of the parents, please don't be so happy because of their grades nga dagko kayo, because your children are outstanding students or unsa man diha with highest honor. No. Teach them and lead them to read the Bible, for them to know God, and for them nga mas makabaton sila og deeper relationship ni Lord, kay maunay maghatod nila sa hayag nga kaugmaon. Amen? So maura ni ang ato ang mensahe ni ining takna sa kaponon. Kumusta mo diha akong asawa dara, nanginguko. Praise the Lord, ug akong anak dara po akong anak aray. Say hi. Di ubos naman, say hi. Hi. Okay. So that's all for this afternoon, mga igsoon. Okay? Sana late, hala, review ha, kay nindot kay nga topic. O karon nga nakadungog na mo, please share our live. Why? Dili para daghang viewers. Ang uban, mingon nga, dako nag-income, nakapalit si pastor, sa kanan, dako income. No! Wala na ko nigi fully monetize ang ako ang, sitawagan nila, page. Kaya nga naman, pang Ginoo, yung taon niya, oy, naunsa. Trabaho ni para sa Ginoo niya. Si Lord na po yung sweldo. Bala ng Ginoo. Okay? So that's all for this afternoon. And sa tanan nga natinga sa itong background, we are here this time at Montebello Hotel, Cebu City. Because tomorrow at 10 a.m. mag-officiate ko og kasal. Garden wedding og nagula na. Okay, so mao ni nga to ang kuan diri mga igsoon, tulura mi diri. Praise the Lord. Kumusta mo diha, no? Suwaw kayo imong naong pastor murag suga. God bless, brother, God bless. Okay? So anyway, I pray and I declare nga ato gyud ang buhaton mga igsoon. Okay? Ingon si Dr. Si Rizal, paminaw mo, ang kabataan, sunod, pag-asa ng bayan, di ba? That's what's according to Dr. Si Rizal. But for me, okay, unsa tong si Rizal, mao rami. Ingon sa Dr. Si Rizal, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Di ba? Kabataan, of course, kaya mga adults, mo resign naman na, mga wana, umupuli ang mga kabataan karon. Pero para sa ako, lahi, ang mga kabataan, sakto ba ko lang? Ang kabataan na may takot sa Diyos ay siyang tunay na pag-asa ng bayan. Kaya kung gana mga kabataan, walay kahadlok sa Ginoo, di na mahadlok, mag-adik-adik, di na mahadlok, mamusil, mupatay, manunggab, sama itong giimo itong mga bata. Pero kung ang mga bata na ikahadlok sa Ginoo, na relasyon ni Jesus Christ, kana nga mga bata, dako na siya og chance nga mahimong paglaom sa itong nasod. Kaya di man na mabangag. Alright, God bless you always, igsoon, Charlene Cardosa, tanaw minimo from Malabuyok, Cebu. Okay. So, sa tanang mga followers sa Cebu City, naataon mi dire, pero di ba gawas-gawas dire, no? Manggawas daw mi unya adto may Gaisano Country Mall, kay maora may mall nga duol diri sa Montebello Hotel. So again, shout outs tanang mga followers, subscribers, atong mga avid listeners sa Cebu City. We're here this time, nami karon. Okay? So that's all for this afternoon, mga igsoon. Mag-inampuay lang ta, kaya ang kalibutan karon, grabe kadautan. Grabe. Grabe jud kayo, grabe na. People need Jesus. Okay? So again, that's all for this evening na siguro ni. Okay? Salamat kayo. Again, don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. Okay? Free ra na. Mag-type ra mo og sa YouTube og Mabungahong Kristohanon niya. Kani ako maning i-upload dito karon. Ako ning i-download niya, i-upload dito. Okay? So, kanunay ko nagaampo nga namos may kahimtang puno sa proteksyon ni Lord o pabor sa Ginoo, and all of the desires of your heart igsoon ni grant na ni Lord in Jesus name in His time. Okay? So, that's all for this afternoon. Ako yung kabilin. Ano sa'yo kabilin ako na? Ampo, ampeng, abante. To God be the glory. God bless. Mang regards ka na ko anak? Kasi regards di mo nak? Di ka, mawaw siya na ang gunikras kong anak. Good sa kuan. At gasa to nak? Dumagiti daw. Okay, that's all for this evening.
See you next time, mga igsoon. God bless. Anyway, shout out no PC Gami family. Luzon, Visayas, and Mindanao. Pastor na nag-hotel mo diha sa Cebu. Yes, igsoon. Nami sa Montebello Hotel. Gi-check-in mi diri sa tuang sa tawag ano lang? Sa katong Kaslunon. Yeah. O namin diri sa Montebello Hotel nga naa sa luyo sa Gaisano Country Mall. Okay? So praise the Lord. Okay? So again, that's all for this afternoon. See you next time. Ampingan. Bantayan mo sa Ginoo kanunay. God bless everyone. To God be all the glory.